kabuhi ni Ken. Salamat sa Ginoo sang dugang Ginoo nga kabuhi nga ginbuhay mo sa iya bisan pa Ginoo ko salamat bisan ni Ginoo sang iyang mga ginasyanan Ginoo bisan pa Ginoo sa iya luna kaniulo Ginoo nga bisan dili sa iya. Salamat ni Ginoo nga ikaw Ginoo ko dayon nga nagahimunon ang ilang mga kinahanglanon sa matag adlaw nga tanan. Kag ikaw Ginoo naghatag sa ila sang maayo nga lawas ug nga kusog ka batsog bisan pa Ginoo sa iya ginikanan. Lord, dako gid Ginoo ang amon Ginoo nga pagpasalamat sa imo Ginoo tungod Ginoo ikaw matutong Ginoo sa tagsa namon kakabuhi tungod Ginoo sa mga katigaduhon Ginoo kag taas Ginoo sa tanan Ginoo nga balaklon Ginoo pero padayon Ginoo nga makasurvive kami Ginoo. Lord, sabay Ginoo ikaw Ginoo magpadayon Ginoo sa pagdingon sa amon Ginoo bisan sa Ginoo sa pagkapot Ginoo sa tagsa namon Ginoo kakabuhi. Hindi kami Ginoo magpalayo sa iyo. Karang Ginoo nagsalamatan ko Ginoo kang napanubalik ko Ginoo kadayawan sa imong mahal nga ngalan. Amen. Amen.